5 ka bag-ong mga ambulansya ang gihatag ngadto sa provincial government sa Misamis Occidental gikan sa Department of Health DOH. Gipahigayon ang turnover sa nasangpit nga mga ambulansya gikan sa national government pinaagi sa Center for Health Development Northern Mindanao sa Capitol Grounds o Roqueta City Nobyembre 22 tuig 2022. Si Misamis Occidental Governor Attorney Henry S. Huaminal tambong sa turnover ceremony o gi-welcome nini si DOH 10 Regional Director Jose Liacuna Jr. May tambong usab sa maong kalihukan si Vice Governor Rowena Wing Gutierrez, mga board members, mga mayor sa nagkaniyang lungsod ug syudad sa Misamis Occidental, ingon man ang Integrated Provincial Health Office IPHO sa pagpanguna ni Dr. Holly Tago. Ang mga ambulansya gihatag ngadto sa lungsod sa Don Victoriano, Bonifacio Clarin, Tudela ug Sinakaban. Ipaniguro usab ni Governor Huaminal na ang tanang local government units LGU sa tagad usab og ambulansya sa pagamhanang probinsyal. Kahirumduman nga ang mga LGU sa Distrito 2 sa Misamis Occidental ang una na nga gihatagan ni Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Huaminal og mga ambulansya. Ang nasagpit ng mga ambulansya dakong papel sa pagpalig-on sa referral system o sa kadakong aspito sa pagkabot sa gitawag og universal health care. Sa Facebook page sa IPHO Misamis Occidental, ipasalamatan ini si Governor Huaminal, Congressman Ando Huaminal, Representative Jason Almonte sa 1st District sa Lalawigan, Vice Governor Gutierrez o sa tanan nga mga magbabalaod sa paspas ug lig-on nga suporta dinhi sa sektor sa maayong panglawas. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.